Palisuray karon ang pag-agi sa mga residente sa tulo ka sitio sa Barangay Bisigan, Cagayan de Oro City. Human mahugmak ang dalan sa ilahang lugar, epekto kuno kini sa sagunsong pag-ulan. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Ingon ani na karon ang sitwasyon sa pipila ka parte sa dalan sa sitio kilometer 16, Barangay Bisigan, Cagayan de Oro City. Dili na maagian sa mga sakyanan ang dalan tungod na hugmak ang usa ka bahin niini, epekto sa sunod-sunod nga pagbundak sa ulan sa ilang lugar. Susama gihapon ang sitwasyon sa sitio kilometer 12 ug 14 kung asa nagkonekta ang dalan sa Barangay Bisigan, Talakag ug Iligan City. Kamatikdan sab sa mga hulagway ug videos nga walay kabilya sa nahugno nga semento sa dalan. Halos isa ka tuig na gabi no, na sidigulan. Kung makita na ito dyan area, mauna mga uluhan sa tapad, ha? Muna gumuk atong yuta dyan sa dyan porsyon ka atong kadalanan. Kung kaniadto adunay truck nga musuroy sa ilang lugar aron mukarga sa mga aning gulay sa mga mag-uuma karon dili na kini makasulod. Busa nagkinahanglan pang mubayad og motorsiklo aron muhakot sa mga gulay butang nga nakapadoble sa gasto sa mga mag-uuma. Dako pa nga itutupod sa akong barangay sir kay tungod lagi ng dalan nga ni Bardaon dia o di lagi magiyan sa mga dagto nga sakyanan. Dali pa ang mga residente. Gamisod sila baba kay nang pugto. Giduol na sab kuno ni Kapitan Magay sa mayor sa syudad ang maong problema ug nasuta nga ang DPWH10 ang nagdumala sa maong proyekto sa dalan. Ang Barangay Bisigan ang pinakalayo nga barangay sa Cagayan de Oro City. Ako rin na nanalagan sa atong DPWH Region 10 diri sa Cagayan de Oro. No, na ina mapadali po ng pagtrabaho na diha nga session no, sa Barangay Bisigan. Sa karon ginapaningkamutan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug kuha ang pahayag sa DPWH10 sa maong hisgutanan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauloyap para sa 1 Mindanao.